Hello guys! Good morning ninjong tanan. Welcome back sa mong channel. Ja, karon daing adlaw guys. Di ako daris hanggit tanim nga tong sibuyas. Nagniwang man ha. Niwang nung siya nga agi butang taig kabaw. Basig wa siya ning udyon da ng purulundon taig kabaw. Ja, karon guys, damang ko igipangadyo nga katong this vlog na gahapon. Kamatis o katong na taong na may nga intonsis na rin nga mga sibuyas ang tamnan ring waysud ang itanam dani karing kamatis dia kay sayang mo diri itanam maraban gi pangadyo silingan dari day guys sige nag-uwan-uwan karabig uwan sige jud ang kalsada ng lawom na. Pero agpikas kalsada rin sa mo guys tungod. Simentado na. Agpikas mo nalawom na. Nalawom pa. Nang ka nang. Giutan na ninyo nang? Nila ni? Awag na akong sa banda guys. Kinabintaha na. Nga na kuhan si dyan nagawas. Sa katumang pa magawas. Higwa ko si Jagado na yelo karon na bintahan na. Tanawan ninyo guys. Na, nagwapa-gwapa na tanawon. Uy, dapat ay buwak ang itanumay. Buwak di ay ang ibutang galis kaang guys. Buwak ni Ti Joshua. Uy, ublab mo siguro to? Ha? Kamayor man tong usa. Kami banggingan guys, ngaway mga sud. Tamna na sud balik. Pero di na sibuyas. Kari ng kuwan. Buwak na naman dahil guys. Ang kaning kamatis ugtaw nga turanis ubos sa katawang itam nagpipino. Kay, ano. Wapapagkukaadtog na sa natong pipino na adto. Kani siya guys. Salamat kay kung Ate Joshua. Tagaan ko buwak. Kani siya guys cute. With oblab ni. Daghanin siya na isa, dua, tulo, upat, kapuno, ubudag ko na siya, upat na siya. Dapat kamayor day da. Isa raman nila, kamayor ni. Umapil na, tanong. Dahil nga ni pagkabuwag guys na. Daghan magudad to guys. Nanggi ko na. Nanggi away na. Kari pink po siguro itang buwak dani. Basta ni nga na ning buwak ka guys. Ako ka. Ila. Nga ni ba? Pink man itang buwak guys. Nilain man ito sa buwak. Ganahan ko. Kani po. Doon po ko kayo pagan sa ning buwak ka na. Ano dyan itanam guys. Man si Jai tanong kung kayo nagigwa us mag buwan ka na magpuli. No. Diyan ka. Diyan ka, Bertal! Bertal! No, don't go out. Nanay Iro, dari guys. Birthday gift ni Ate Imi parang tiribus. Oy, Nay! La, tingog tanay, kang isurus-surus ko siya na, Nay. Di, butang nga, ginaras ka kuwan. Noog rataguwat, guwapa kapalit. Nga, abas ka. Storm? Storm ba? Kuwan. Nay, uwan, oy! Nay, agsaga sa palihog, Nay. Madyo na magmabuhi ng buwakan, eh, kaya ladyo na ba dyan nigi? Biyahian. Madyo na magmabuhi. Ladyo na ba ang taon nigi biyahian? Grabe ka mang sakyan gapon ka kapila ta sa kayon. Tulo. Ano, sa ka mumulay. Tulo no? Hinaog mig, sakay mig. Kuan, pa Carmen, gikag tubig kung to Carmen, naog na po mig Carmen. Sakay na po mig papilar. Naog na po mig pilar, sakay na po mig pa Alicia. Alicia, sakay na po mig pasud bay. Upat. Gana di ah. Yeah. Hawan. Ang haring isa kagamay. Karo ba? Tanaw na ay. Hindi ka na ni. Tanaw na. Ha?
Manghilot manggurunas Kuya Im. Kusan sa burayon. Wave of love. Tiray. Ah, Matis, Ano matis. ba ka mo tanim dali? Ug bantos. ikaw ba? Tanong, Tanong. Tanong. Tanim na. Isa naman, isi, lulubaan yun. Nang, how's your morning? How's your night and morning? Gaban Kinsa na kas na. ero nang. Kuan man na. Kana bang gikuang kagmay? Gihamang tanay is ero nang. Tiil, baka butang ikas ibabaw. Kijuan ko nusman nas iro. Sa bantog na di tabuan sa ako kay kung nakas ubos. Dito kus ka mama kay wa ko kat di ko kataas na ta kay dugay pa may di abot sa nila may nila abitan uli mas may lang una. Ha, apoy tabuon nga dito man mig merkado gahuwat pa mis. Di mo tong laking nagtrabos ka sada nila bes ka mama lingit ko dahil po nagpunaw ila tuting na hadlugos bakilid. Hadlig ka kang baji mahadlog. Bosi. Bumiti ang dana. Tiaw. Silyo mo na. Hi Silyo. Silyo mo na may hadak kanina na. Madul mong kaliwat ng taga tubigon. Ano yung nga nito gay Di ko? mo matakakita kulit taos tubigon. Buwak na naman itong paliutos Kaya tubigon. ba nga gay ko? Wa na maorag lipod na ang giganahan. Dito sa ilatituswa na. Mangamba na lagi dari tida. Mamay ko rin giganahan dia. Buwa ka bahali Kaya di ko buwa diha ka. ay nga na. Lamig dahon ha. Nga ko nung mananganit eh. Ubang ko Dong tubigon. Wah. Gusto ko. Ate takapalit o kamuti nang. Tapos ko mandi. Hay. Nubi ng kusina. Putis-putis mo di ay. Wait. Nani bang way publab? Iingana naman herong. Budak ke bitaw Ite ni. po na. Padak asa na. Hindi na. Tapuan si Rodi mo tanam eh. Nga jud Gamay pa bitaw po. nga jud kag mudak ke. Kapira. Di mudak ke. Mata naman sa tay. Nubi kung di ka kayo pasakok kung kamaw silang duha. Silang tulo. Si Majid tinagod. Duha tulo. May sige di ay. Nasasabik sa unang araw ng tanaman. Ano ay? Buwak ko. Bukahon nga. Buwak ko na. Ano ba yan? Pink ang buwan. Ano kung balik ano mo? Patay naman siya sa aking damdamin. Dala Cortez? Dag tubigon. Ang najuara ba dyan ni? Giabtan siya ron. Di mabuhi. Buhing tao. Ano nung tayo lagi? Buwak man na siya. What's unlearned? Kurunta mo tayo sa sinuon. Bis kada kurunta. Ang subos na po di uhod. Granda maning si Buzas kay Ano sa? lunlun tambot na noon. Gipang bitok na noon. Ang gato sa bus nun. Tapos bus nun may dagko. Eh, signing sikil niya atang buhog na ni ha. Ay. Kamatis dagko na. Gato rin ka habi kamatis. Di ha. Ang tanam lagi ni na kaya rumubunga na ni Kuli na. Oh! Kaya udah ka puno. Gato ko sang kuan bakilid ano. Bangulan. Kuli repod na. Nang Ang bulang hujan to. Bulang hujan ako natukan. Buwak ay. Kumasi. Kita ko ng trabaho niya. Ay. Nasa mo? Anang. Matongkar lang ng abot ito tumoy. di ka nang lalay Ay, lalay to. tutun nga. Ako dapat to. Bulang hujan nga nga. Pero ay pag bulang hujan. Oh, Luta ng luzur. Kaya po nito tumoy ay. kamay to hoy. Hindi. Wala naman ang buhok. Nagpunay? Oh. Naman kayo na. Una. Nana. Lingi. Wala rin sila lang. Ato sa kus abos kay magtanam ko dari. Di pa sa konsentra ka rin takan. Ha? Hello guys, then akus garden guys, there is ubos. Agbuwak guys, namuwak na na. Namuwak na siya. Nagsikit naman siya guys, kaya naman gikuha na. Dali ra ka dyan namuwak na, daghanap piningitib. Jig pipino di ay nabuhi agaban la dara bay bunga gamay. Na do ka buok, wala man siya, wala man jud siya maaligra. Ning labong naman. Na namunga day siya. To guys to lingin. Wala man siya nakakatay, kaya man siya ka kuwag pang katay. Na Jagang sibuyas dito to, mabintaha pa rin dari, bintaha day gari day ibutang sa kuan. Juta. Wala mahinang eh. Kabunga day gapon siya guys. Nang bunga. Samot na kuani na alig na
sana napakatay. Jatig taong sulabi. Sulabi gyapon taong dari sa dugay na ning taong nga guys. Daghan gyapon bunga. Kuy siling na nay. Ang labong na guys na, malabong di basta di. Malabong na guys na basta di maaligra. Ag taong po dari sa ubos way pagluib. Daghan gyapon bunga na. Patig kuan. Patig patula. Sibuyas guys. Sige jag uwan-uwan dari guys. Kuan, gading kanding nakaliptan. Pilit. Gunahan na rin ang kuan guys, punuan sa hangtamnan. Kay pilit pagjuta. Nagduhaon din ako guys, kaya rong mamatag usa. Nay usa mabilin nga naman ko guys magtanom. Nagduhaon. Arong magigwaos ag isa mabuhi. Dili naman na malik. Kanahan ko kamatis guys kay dali ran dyan mo bunga. Dyan maghampuong dyan bunga ba. Kanahan po ko mo kilaw kamatis. Makahamimis sa kasing-kasing. Dyan matuloy ko kuhan ron guys. Terus ibabaw. Kay tapos ibabaw na mo guys katong episode na may ning hangjo nga magpa-pictorial ko no ako kuno ipakuanon kay magdibo man rong 11 guys. Chat lagi gahapon raman ta to dapat sa kay birthday mang tiri gahapon mo nang ning ko pwede bagkaron ng adlaw Domingo. Happy Sunday day natong tanan guys. Unjang hapon pod manimba mi dari kuan kay na may misa. Musimba man tami ito sentro guys. Kay di ko pasulabis motor sa kay duha og laig agianan kay ngas anja mi siya ko. Oy. Oh. Wa pa. Kilaw og Bravo man ni ay. mada pa lagi na. Wa bitaw na ikuha. Imop katajan. Katajan na. Katay. Dia. Sarap pagkabuok. Hatag sa bunuan. Sabi ko na, bravo man ang katay. Mungam gali ginagmay mo rito. Ug nakuan palagi ni siya. Kana? Aligra. Naaligra. Bo siguro jud. Nansa na ba ning panahon? Grabe ko ano, sa nganda ng gabon rit. Pag. Ha? Gabon. English ba? Pag. Pag. Pagpag. Pabpab. Hi, Pab. Ginoo, bis kay mo yung gikanahag motor pa. Susulabi. Lain kong panahon. Buwang na arang tubon, ako magtuba na na. Daugan ka. Tubon na lang. Kuwang pa na. Alam, medyo na ipahinog sa punuan. Anong kuy ba? Nakalan sa amo. Amo. May amo. Amo nga. Libay tudlo.
sindig mabuhi ni. Karing manoy. Uy, pagsige dia kay ni uwan. Man. Hindi to ni. Angin. Ano sa kauwan ng taon doon? Yung taon pa uwan na Ginoo. Ito na po. Wala po sa ano. Pero saglaman. Kaya ka ng uwan ko, anak. Gracia. Tay, good morning. Good afternoon. Na kuno ko'y utang ni mo, tay? Pila? 500. Ketawa mo ka, tay. Ang ilisan, tay, di. Aja ko yung padarang yung bahan juta. Ako kung bali na nagano. Guwapo mo lagi karon, tay. As always. Kanya ko yung bali na nagutang. Naurot na kong kuhan. 3,000. Utang ni. Sa kuhan. Sa juta ba? Kana tutulo. Matyo ba si Itabulan Lugma? Kasi matutiblaran. Si Mugsili. Matos kuhan. Pisina sa... Yeah. Karon. Anje ko na sunay mo. Ja, anje. Marobis istoryag nakasyet po, no? Hello. Je. Tatay lagi na. Ah. Okay na ka? Lagi, more pasaylo lagi. Okay na. No problem. Ja, English to ha? Ilag ko Lagi. nanay. Si Roy. Gimingas Roy. Sidra. Gimingas na Sidra Roy. Cute ka gwengi po, nay. Wala na problema lagi. Ano wala liya. Dilita sa netime. Atos ginawa pa nga yung pasaylo. Ihangad sa langit ang mga kasalanan, bebe. Kaya yung sa... Nangilat na. Kaya nag-iubo na sa tatay. Di obo. Wala. Tubig. Obo dari. Pasyon ng tiri. Oh! Oh! Undiyan kita napang no katong kontay, istorya. Daka balik kag kag utang tay. Bali na lagi. Kuha, pitulo. Oh, ang utang. Tay, Kuha po na bayad mo yun. tay, ang utang. Pilimin mo katunang sa kalimot ang Blow na ha? Blo. Sa kalibo, 500 mag ang utang. Salamat ay. Nga, utangan kog 500. Ado, salamat. Kay 1,000 man ta dapat. Pantanga. Wala na magpasilduan ko tay. Ayan. 500. Dahil bulbol. Dahil nga mong tatay, nanay tay, kay isip nanay. Amo, kung yapon na niya, tayang kwarta niya. Karoy maning kon number. Pagwa na po ikapabalik sa ulitan mga konfor. Muhila magulat ko. Si Roy maning magkagarap ko. Ang pakalangas, nanay tay. Adyaw ka nagbayro na naman sa sabot ni Buning. Adyaw ka nisipat na nanay gani ha. Pakalangas, nanay tay, kay nanatiguang Kanya, na. matadyo nagbaylo. Ha? Ama yung Buning baylo. Adyaw, hilam-hilam, marang magiging kulot tay, umakulutan na umapuhon. Bakit? Inita sa nang suwa mo ni kakar ni baboy. Kiri. Kaya ulit ang po niya, pwede nagbaylo. Sipat lagi na ho. Ha? Sipat na. Maging nag good morning. Nag-uyab ni tatay. Katawa ang gas ng buning. Baga binu-binuang. Di ba guys? Ibaylo lagi kita na, ito na pukoy. Mga nangahang pakulutas nanay. Si Jack ay rebanded man to si nanay kulot. Nagpaniban dito de. Di ba jabo? Reband to tiyang buhok. Kana nay kulot with tina kay nga giuban ha. Banda ang patina na. Manok ter. Tina lagi hapon. Manok nga backbones. Ano na tong kan? Dawan to adubog hapon sa rin. Inja nga do kag taya tay. Adubo naman to nata. Adubo na na. Bayan siya ako yan tayo. Daragang kanding guys. Me. How are you? Dako nagtijan guys. Hapit ako nun yung mga anak ng nanay. Ating ilugway dari. Me, kay init me. Lakas na masab-sab. Ibalihin. Me. Shh. Shh.
It's time to puto-puto. Dara guys, mani simbahan sa kuan, Alicia. Wa pala manahuman. Tignan ako na yung pa. Aga-alang ipatabo ng lima ito. along. Ag sandal og relo. Kanang, kuan ba nang? Si Al ka na. Yana pa yung Baga sa mga sounds long. Okay. Reject ra. Rebujag. Mapahaman ni mo day. Jama-jamaan ra in taon na nahag make up. Cig along pasiplat along. Kuya walong. Dawa na may post. Ay, pagdating. Nice, kabata.